Ay, dupita ni. Layo ang gilakuan. Ni itong tibay. Uy. Kita kay naipayag nagro ni tao ra may motor na po'y multikab. Wow! Siguro kwartahan ko ni. Tago kay ni gihatag sa kuha. Sana all. Naab ka ni tao diri no nga murag mingaw man. Pero makadungog ni sa kong tingog nga nindot. Mugawas siguro ni. Ni a ako manaygon ko dinhe, ayaw ko hikalimte kay di na ko mubalik dire. Langit wala ang ber. Langit wala ang ber. Kasi ba na naigon ni kalayo pas Pasko? Oh no. Miguel. Tagbinuang. Langit walay ay shooter. Sa may klaro mo Langit dali. walay ay shooter. Tuwa dito, gapoyo si Lucifer. May Pasko. Ah, asam ning tao dire? May Pasko! Atay, kasayang sa kong tingog lindot, ra ba kay ito? May Pasko! Hihi! May Pasko! Huhuy! May Pasko! Kang kupal ka. So, unsay may Pasko? Oh no. Layo pas Pasko. Nakatugaw rin ka sa kong tuog dire. Magaling. Bahala ka dre, matuog ko dire oy. Kalayo pas Pasko. Sa langit wala ang ber. Sa langit wala ang ber. Kay tuwa dito, gapuyo si San Miguel. Sa baan ning tawhana dire oy. Layo pa maging Pasko ano nanaygo naman ni siya dire. Pero murag luoy man no. LOL! Ah, tagaan na siguro nila ako. Na ako'y sinsigo dire. Ako nihatag siya, may lang po ba? Sana Ako na all. gawason. Uy! Unsa ba ato? Kasayo ba nimo nanaygon nga September pa maron kalayo pas Pasko? Ay layo, September na maron. Hapit ng Pasko. Oh, hapit ng Pasko bitaw pero unsa man sa tong kanta nimo eh? Pamasko to, binuang. Ay, dito binuang ako abos eh. Kay kanindot na kog tingog nga, ingon ka nagbinuang ko. Bungot sa ok-ok. Unsa nindot? Ikaw ra pud ginindutan atong tinguga nimo. Oh no! Muhatag man ta ako pero tiya po tong kantahaw eh. Nya kay maluoy man ko tagaan lang tayo. Dawatan ni. Mao ra ni, bo. Oh no. Mangita pa kag dako nga kapati atong kanta nimo. Ug tarong tong kanta nimo. Dos unta na. Ah, sige lang kay maluoy man ko nimo layo mo siguro kag gikanan na bay. Duso lang siguro na ako. Kakuripot sa nimo boss oy. Kay na kay daghang motor na pud kay sakyanan. Nya dos ra mong ihatag. Iya, ay mo reklamo ra ba? Oh no! Ay, las bigkaon ko ng dos. Aw, ayaw na lang boss oy. Moadto na lang ko. Kay layo pa kog lakawan. Di totoo yan. Aw, salamat na nga ni boss. Salamat sa sunod. Magaling. Aw, sige na boss. kang kupal ka. Ay nagbalik. Ngita kung kag sunod. Mao ra ning dos gihatag sa kuha. Pero puta pud atong tag-iya sa bahay. Di mo ta kapalit ani kulapo.